Gawa sa landslide, nahugno usab ang panginabuhian sa mga nanimuyo sa mga barangay nga apektado sa trahedya. Halos katunga sa 28 ka mga barangay sa Dakbayan naggasalig sa quarry operation. Unsay laing sagputanan sa trahedya. Tukion kini ni Luan Mirondina sa iyang RTV Presents. 63% sa mga luna nga nasakop sa Naga City mga forest land. Samtang 37% lang niini ang alienable and disposable. Sa kapin duha ka semana namong coverage sa nitabong landslide sa Dinaan Naga, among nasaksihan ang kaabunda sa kinaiyahan. Ug sa among paglibot sa nagkadayang mga barangay, nahigmata usab kami sa presensya sa daghang mga quarry operations. Sa nahipos nga data sa Mines and Geosciences Bureau, moabot sa 57 ang mga small-scale quarry operation, sand and gravel extraction ug mining operation sa naasong Dakbayan. Apan gitataw sa OIC sa City Environment and Natural Resources Office sa Dakbayan sa Naga nga posibleng dili updated ang maong listahan sa MGB. Sukad 2016, mihunong na sa pagpanawat og mga quarry operations application ang Dakbayan subay sa ordinansa nga gipalabang. Base sa datos sa sentro, adunalay 7 ka mga small-scale quarry operation, 2 ka sand and gravel extraction ug 4 ka large-scale quarry operation ang aktibo pa karon ug may permit gikan sa Penro ug sa MGB. Mitakdo usab kini sa data nga among nakuha gikan sa Penro. Sa kasamtangan, ang mga small-scale quarry operations nila ni Analos Hinosa sa Barangay Lutak, Conrado Chong sa Barangay Tangke, Cleofe Aliviado sa Barangay Kantauan, Diosdado Chan sa Cogonaga, Divina Palarion sa Pangdanaga, Fulgencio Rivaldi sa Lutak, ug Esther Rosca sa Barangay Taghagumit ang nakakuha og permit gikan sa Penro. Samtang sa mga large-scale quarry operations, ang JLR Construction and Aggregate sa Barangay Cogon, Quarry Ventures Philippines Incorporated sa Barangay Taghagimit, Apolan and Quarry Corporation Aggregate sa Barangay Uling, Apolan and Quarry Corporation sa Tinaan Naga ang adunay mga permit. Apan human sa nitabong landslide sa Barangay Tinaan, gipahuno ang tanang mga quarry operations sa Dakbayan ug lukop lalawigan sa Sugbo. Ang 48 anyos nga si Leonardo Reponte, 11 ka tuig nang nagtrabaho isip checker sa usa ka small-scale quarry operation sa Barangay Kantauan. Human gipahunong ang tanang quarry operation na hunong usab ang iyang panginabuhian. Kita na mo kay mao gyud mo saligan. Kung di ginagiri ka operasyon, mutaasal kami ani. Nabaho, magsugod na kami sa ulo. Lagpas sa minimum wage ang iyang madawat nga suhulan sa gitrabaho ang quarry. Busa ingon na lang ni Ana ang iyang kahinugon. Sayang kay ang gastos kung amo ba, dako mo gising na gasto na. Kami sad, daghasan mi na ninguha diha. Akong manghod sad. Nasa gitaw ng Nanginabuhi mi diha. Ano, kung di mabalik, okay na, wag mi mo diha. Kaya maurong nagsiligan ako sa mong pamilya ko niya. Ako yung mga estudyante. Ang iyang manghod nga si Dante, kauban niya sa trabaho sa naasoy quarry operation ug pareho na lang sila karong namuhi og mga hayop ug nag-uma samtang nagpaabot pa sa posibleng pagbukas ug balik sa quarry operation. Mas maayos ay gumabalik sad kay ana natay pa nasa dito trabaho. Kay kumahunong sa tanang quarry niya. Krisis kayo humor nagakay mapiktahan. Ipasabot ni Jason Lozano, pango sa Provincial Environment and Natural Resources, nga tagsa-tagsa ang ilang gihimo karong paglibkas sa ceased and desist order sa mga quarry operations lukop lalawigan. Kini human tagsa-tagsang gisusi sa Joint Inspection Team sa MGB o Penro ang nagkadayang mga quarry operations sa lalawigan. Ang kondisyon man gud nila ma'am sa kada area lahi-lahi. So maunang ang lifting will be based on the merit of the result of the report kung angayan ba siya ilip. Kung malip man siya, aduna siya mga corresponding activities nga to be complied within 1 month, within 60 days, within 90 days. Dugang sa pangu sa Penro, posibleng maangan-angan pa ang paglibkas sa suspension sa mga quarry operations sa Dakbayan sa Naga tungod sa mga naobserbahang pagpangliki sa yuta, busa ipaubos pa kini sa revalidation. Balikon siya tanaw ma'am nga magpakuyog mi og geologist ma'am. Kay among mga
ingon nato nga mga earth movement dito man ba. Parehas atong sa Quarry Ventures. So adunay padayon verification ang MGB. Ang Philippine Employment Service Office sa Dakbayan sa Naga pinaagi sa abag sa DOLE 7 na nawat og mga aplikante alang sa Cash for Work program kun emergency employment alang sa mga mulupyo sa sitio Sindulan, Barangay Tinaan ug Barangay Naalad nga direktang apektado sa landslide. 500 lang ka mga slot ang gibuksan alang sa 30 ka adlaw nga trabaho. Mag-repack og katong mga kuan dito ma'am sa mga gidonate, mga donation unya ikahuman patabango sila sa distribution kay naamay mga kuan ni mga guwang-guwang na ba mga senior na kay hantod man 60 years old basta lig-on pa lang wala sakit. Tawag man ang kanang dole o kanang trabaho lagi daw sa packing. Amo lang sa gisuwayan. Namay na lang sad ba? Tabang-tabang gamay. Ang magsuong Leonardo ug Dante Reponte, mga mulupyo sa Barangay Kantawan ug wa direktang naapektuhan sa landslide. Apan aminadong nahugno usab ang ilang panginabuhian tungod sa trahedya. Kabahin na sa modernisasyon ang mga site development ug quarry operation. Apan unta dili nato hikalimtan nga may responsibilidad usab kita sa atong kalikupan nga kini atong protehian. Ako si Luan Merondina ug kini ang akong short docu.